Nakakayos gyud diri oh. Galing way di signal. Karne mo bitaw. Baho matong. Oh, amo na na-brief mo? Oh, kalambuot na kita. Daway man tao. Sa din guro sila nagkadto. Kamusta na kuri mo mga utod ay? Basi nag-improve na siguro sila? Umot guro way ko kabalo kay duwa na dad ko katoy ko kabalik diyo. Ata, manawag na ta. Ito bala. Ito ah. Tanawa kung may tao o wala. Dali ah. Tagbaloy! Tagbaloy! Daway naman di tao di. Daway naman di kapuyo di. Ayo, ang damong kalat oh. Yan oh. May tao? Way naman di tao. Di na kuro mga utod mo ay. Basi nagbali na sila. Sa din guro sila nagkadto ay. Dali na. Basi ito sila sa amon uma. Kantuan na lang naton. Dali ha. Ay, kagago. Nangagi pandali mo ko. Na, lakat na. Basi ito sila sa amon uma. Naglamon. Wala kantuan na lang naton. Daw lasang mana da. Basin maano ta da. Hindi ah. Dudong, tabang ako diri gini ko kadao. Sama kuya. Mga ako. Eh? Kasan? Tarong. Tarong buka ta. Isa marong motor. Mga utod mo na. Kinsalan man ha. Dito kuya, kinsa na sila? Na may motor. Ni doon na to. Doon hadlok man sila sa ato no? Mga agad sa inyo. Tao pwede ka pamangkot. Kanang ano, nakakilala ka mo kay kay Charlie kag ni Rinald. Nangutana mo? Kami mo guni? Kami ni. Kamu ni gali? Ano yung mga utod mo? Di nga amo na sinangit tsuran niyo aw. Ano natapusin niyo? Amo ka na itabo na mo. Okay rami. Kanirang ako ang mangod mo gibitok ni siya mo ningon ani. Kamu kinsa maday mo? Way na kamo kakilala sa akon? Nakalimtan na di ay ko ninyo? Kato ba lang gipalayas ninyo ba? Katong gipalayas ninyo ba kay di kabalo mula ba? Ha? Katotong gipalay, akong gipalayas ba? Ah. Si kuya? Si Dudong Rimar? Ikaw na?
Surya, wa ko kailan nimo. Sabi mo tuyo mo nibalik makadere. Wa mo nagkinahanglan nimo. Kabalo man ko nga wala na mo nagkinahanglan ako. Kanang nagbalik naman gud ko kay ano. Kuha na ko tong akong brief nga nabilin ba diri ba? Gadangag na magkakasaw na kuya gibo kong gipalayas og na imo ako ra mga sinina og karsoris imong gipadala sa akon. Akon brief why? Te, asa na to akong brief? Asa mo tog brief niya? Ngayong gibalikan. Tuara dito kuya, isalaga nagbalagtok yung brief. Way ka lang kabalo nga muna sa ginhawa na akong antos sulod sa duha ka tuig nga wa ko'y brief. No? No, wa ko'y brief. Unya sala din na ako nga duha ka katuig nga walay suot-suot og brief. Way kagit kaluoy no? Pati brief. Way mo ipadala sa utod mo. Wala ka mo diri ha kay among kuhaon. Asa mo padulong? Ari mo diri sa among balay? Wala tulat ra yung brief. Kamo sa kuhaon. Sige pagdali kay kapoy kay kung lain kay kung paminaw ra. Agad, walagan po yung balagtok diri kuya. Sige dali. Oh, era kuya. Lunsa naman ni briefa mo ni yang gibalikan. Ki, abagay ra pud ni niya. Walay batasang pagkaigsuon. Tala, tumihatag niya. Aangayan ka si ana. Tadara kayo sa diri oh. Kaling way di signal. Pero ni mo brief oh. Baho matong. Oh, amo na brief mo? Abi na ako ni pauli og manghatag na mo kwarta. Ni pauli ra mo ni tungod ra ng brief. Oh, brief ra gituyo. Abi na ako mutabag magulang. Noon siya naman yung briefang ang tag-iya buhay pagani tapos ang brief. Ano na nang nangimahaw ng patay. Nya lipay na ka. Kuya, nakaka-brief na ka ana oh. Iya, salamat. Sulod na ta sa bulsa mo kay malakat na ta. Sapa. Ano? Nang manghayo mi kwarta mi kay nalato na mi kinaog sagi. Way gid kamo huya no? Pagkatapos gin palayas ni utod nyo. Mangayo pa kamo kwarta. Ikaw ang hilungguha ka, unsay gikagid? Wa mo gikagid diri oh. Naupaw na makag sige kag pamaligyag isda. Mangalan pa ka namong gikagid? Oh, So shout out ni Mirilos Sumakote, shout out ni Rosalie de los Santos, shout out ni Janice Grapa Girna, shout out ni Rolly Manulat, shout out ni Wild Angel Channel, shout out Charities Camilita, og shout out ni Imelda Quise. Shout out ni Jean Lore. Shout out ni Maximo Saruna. O shout out ni Mian Maestre. Shout out ni AJ Milmida. Shout out Miguel TV. Shout out ni April Manalo. Shout out ni Melissa Bukaw, shout out ni John Paul Balignot, shout out John Pakulanang, shout out Julie Ray, shout out ni Maribel Kapilitan. din shout out ni Archie Litada, shout out ni Gadgets Repair, shout out ni Christopher Pinto, shout out ni Jalin Marino, shout out ni Pogi Ako, shout out Milsi Glaga, og marato, thank you. So shout out ninyo tanan sa mga nagtanaw sa mga video diri sa Kadaag channel. Shout out ninyong tanan. So thank you for watching sa among tanang nga video. So kung wala pa ka naka-subscribe ani nga YouTube channel, so click the subscribe button then hit the notification bell para ma-notify ka kung naami bag-o nga i-upload. So thank you so much inyong pagtanaw ani nga video. Bye-bye. See you sa among sunod nga video.